Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog ni Hesus nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto puyo sa Capernaum o sa kalungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. Sa ingon natuman ang gisulti ni propeta Isaías, yuta sa Zabulon ug yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea sa mga dili Hudiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangit-ngit nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangit-ngit nga yuta sa kamatayon, mudanag ang kahayag. Sukad niadto si Hesus nagwali nga nagingon, hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Hesus misuroy sa tibuok Galilea ug nagtudlo sulod sa ilang mga sinagoga ug nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylap sa tibuok Syria ang iyang kabantog ug gidala ngadto sa mga tao kaniya ang tanang nagantos sa nagkadilaing mga sakit ug mga balatian, mga giyawaan, mga patulon, mga paralitiko, ug giayo ni Hesus silang tanan. Daghang mga tao misunod kaniya gikan sa Galilea, sa Decapolis, sa Jerusalem, sa Judea ug sa tabok sa Jordan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Panahon ni Hesus murag wa gitoy social media, no? O tingali ng text sa una, nga YouTube, mga Facebook. Pero grabe kayo ang kanabang ni viral siya maayo nga bisag tuwa pa siya dito sa lugar nga kanang dili na bitaw iyang lugar. Ang tao murag suyupon, murag mamagnet sila tanan. Muadto niya bisan kalayo na ni Judea, Jerusalem, kalayo na nya dito siya sa Capernaum. Nakaadto mamian ang Capernaum pag-adto sa Holy Land. Dito siya puyo. Na sa balay dito nga dito sa ilang St. Peter. Wa man gini siya balay ng iya. Sige ra man siya puyo sa mga lain-laing balay. Daghan man sa kay mo papuyo niya kay sikat man kay siya. Pero mao lagi na inig-adto niya balay. Ang mga tao murag suyupon. Ngano man tungod kay nag-ayo siyag masakiton, nagpapahawa og mga yawa og nagwali sa mayong balita. Ang tao nga naghimo ani mag-ayog masakiton, magpapahawa og yawa, magwali og mayong balita, basta lagi portig yung sikata bisan karon panahon na pangitaon ginas mga tao, labi na ginang mag-ayo og mga masakiton, kamo na mo'y sakit. No? Tiwasonon sa demo kayo. Ngita kita nang makaayog masakiton, nang bisan gani ka ng mga lugar nga ingon dito
dali kayong maayo dito. Mo na adto dayon ta. Hain ang mga lugar nga giingon, mga simbahan, mga tao nga makaayog sakit, adto dayon. Mao sa nahitabo ni Hesus. Pero maora ba na ang tumong sa iyang pag-anhis kalibutan, pag-ayog masakiton, pagpapahawa og yawa, og pagwali sa maing balita, pasikat lang ginang iya, dili. Ang iya yung pinakadako nga tumong nganong gibuhat ni niyang tulo aron pagpakita nga siya mao ang manluluwas. Ayohon kas imong sakit, mamatay raman ka. Di ba? Kadaghan yang giayo og sakit, patay. Hasta gani ka ng healer, sama ni Father Fernando Suarez, patay mangyapon. Bishop Chupilo Kamomot, magpapahawa mo sa itong mga yawa, patay yapon, nabangga ra. Ano? Why siguro karon iguli ninyo. Bangga na sa mo. Ano? Ika, simbak ko pa rin, simbak ko. Kanang mo ingong simbak ko, mo na iway klaro. Nga naman, para unsa man ang pag-ayos masakiton, para unsa man ang pagpapahawag yawa, para unsa man na ang maayong balita as Ginoo, way lain nga tumong kaluwasan. Mao na ang ngalan nga Hesus, ang meaning gid ana, God saves. Ang Ginoo nagluwas. Muna nga bisag wap amang magdos si Maria, ang anghel nga si Gabriel nisulti na ni Maria kanang bata nga imo niyang sana ipanamkon nganli nag Hesus. Wapa siya magkuan. Karon ang mga kuan, ang mga inahan karon inigmabdos naman magplano-plano sa man ni laki kay mailhan naman na karon og laki ba or babae, maghimo-himo dignan, combine anangan. Pero si Maria wa siya manamkon, wa na nanaingan nga naman kay ang iyang ianak mao ang manluluwas Hesus. Nabita ko'y kaila nga ang iyang bana ba Hesus purti mo sa iyong sugarola palainom pagkaayo niya himalikas mo sa kayong asawa madunggang ko, pisting inatay kang Hesus ka, asa ka na Hesus, suluyang Hesus nilad ba yan na panamastamas ba yan na sa ngalan nga Hesus. Una, the holy name of Jesus, holy mo bitanang sa unang panahon nga ang simbahan doon na pa'y authority nga ligon kayo. Ang kanang nganlag Hesus, ilisan ginaspari. Ang pari nga istrikto yun, wa gitaw nganlag Hesus. Kay there is only one name in the whole universe nga makaluwas na to. Unya og palahubog kay nang imong bana niya, Hesus angan. Mo to, pirmi taong inatay nya Hesus. Ay noon ang Ginoo ari maghukom sa kasing-kasing pero mura mag ang tao bang naminaw sa himalikas kay ba murag maminos ang balyo sa ngalan nga Hesus. Kana sa bitang inigmisa nako diri patay ayan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Hesus. Si Hesus to na mas langit. Ngano pa man kaluyan pa maning kalagan Orag lain paminaw no? O na kamo, mintras na pa mo ginhawa, ay yun nga lig Hesus ang bata. Kay that is exclusive name sa bata nga gianak ni Maria. Wala na lain nga nganlag Hesus, Jesus or Jesse. Ayaw na. Hesus, manluluwas gina. Muna, ayaw na lagnganli ang bata o Hesus. Kung sa may hingani mo, kanang naang gihatag sa almanake, tanawang almanake, wa gid diha sana December 25, wa gina gi-appeal ang ngalan nga Hesus. Kay gipahiluna ginasimbahan nga ang Hesus para ra ginas gianak ni Maria. Nakaron sa atong ebanghelyo, si Hesus nakadungog nga si Juan giputlas liog.
Unsay hinungdan nga si Juan giputlan sa liog sa iyang pagsangyaw batok sa sala. Ang gisigig-singgit ni Juan, biyai ang inyong mga sala, kay ang kaluwasan naa sa pagbiya sa sala. Giputlan sa liog si Juan ni Herodes tungod kay si Juan gasigig sangyaw, biyai ng sala nimo sa pagpangabit sa asawa sa imong igsuon. Kay katos Herodias, gihimo mang asawa ni Herodes, niya asawa man to siyang igsuon nga si Felipe, nga hari sa laing nasod or laing gingharian. Idumyam siguro to, ngunting ito'y kuan wa nalimot na kog ito naghari si Felipe. Tingali mas attractive og naong si kisa kay maguwang nila, basig guwang-guwang na sa tos Felipe, ngita sa si Herodias o bata-bata or agresibong jutay. Dito siya nitabok ni Herodes. Si Juan dito mas Jerusalem, si Herodes may hari dito. Gipriso siyang Herodes kay sige masagyaw-yaw biyahe ng imong sala. Nadugay putol yung liog ni Juan. Pero unsa man sa gisangyaw ni Jesus pagkadungog niyang naputol ang liog ni Juan? Tanawa. Naminaw mo sa Ebanghelyo? Into the people. Ako matingali mo iwa maminaw. Ingon ka po si Jesus si Jesus nagwali nga nag-ingon, hinulsuli ang inyong mga sala. Mawagya po iyang tema. Pasabot, ang pagputol sa liog ni Juan, wa makabalda ni Jesus, wa makapahadlok ni Jesus nga padayonon kuning maong pagsangyaw. Kaya nga naman, bahala nagmaputlan tas liog, biyai ginang inyong mga sala. Wala din ibigyo kumuhunong og sangyaw ng biyai ng kabit, biyai ng siging pangural, sige diyang pangiha ng mga utlanan anang yuta, kay sala man na. Sala na kadaho man na siya. Kanang paningil anang utang, wa ginagisang yung Jesus nga paningil mos utang. Ang gisulti nun ni Jesus, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Di ba? Nya ka mo ron, sige mamugsimba din Basig ipulaan na mo tuan na sad, kural na sad, tuan na sad, utang na sad, kabit na sad. Si Jesus namatay tungod aning pagsangyaw, hinulsuli inyong sala. Akita sad mga matay. Si Pedro Calungsod, si San Lorenzo Ruiz, gipangpatay man to sila. Unsa may ilang gisangyaw, biyai ang inyong mga sala. Bay kamo diya. Ano saban? Sugot mong patyo. Uy. Sige, lingi ako nung naimong tupad ko na sugot kag patyo. Maingon na imong tupad, bahala uroy. Bahala na spader mo na putla liog ako diri, sos magpakahilom lang ta para way gubot. Mama na yato. Dali kita. Gubot ta kay na. Ana alit ay na lang. Nanay kabuot, dako na. Bahala kag dako kada ing na gyud hinulsuli ang imong mga sala. Piti din ang naon tamparuson ka. Kamay na lang piti lang naon. Jesus lansang gid sa cross. Juan putol yung liog. Di ba? Mo na the holy name of Jesus na pruibahan gid niya, I am holy. Nganuman, way sala nga maapil sa akong kinabuhi. Kita pulos man ta mga sad-an. Kaning nagwali, sad-an man sad ni. Kaning diya sa kong kilid. Klaro kes mga naong. Unsa ba itong buhaton? Musangyaw ta, mubuhat sad ta. O kung ato na ning himuon, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo. Sa to? Ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nasod. Kanang tao nga magsigig paningkamot pagbiya sa sala. Tanang nasod, murag iyang lugar. Mother Teresa, murag tanang nasod, pwede siya moadto. Welcome siya, bisag dili pa katoliko nga nasod. Tanang nga mga santos,
i-welcome yun. Nga naman, naa ang mga murag attractive kay sila. Sa atong unang pagbasa, si Juan niingon, ayaw ninyo tuuhi ang tanang nagpatuo nga mga espiritu. Kay naa day espiritu kuno nga dili iyas Ginoo. Nya unsa may espiritu nga dili iyas Ginoo, kanang dili mo dawat nga si Kristo Dios og nahimong tao. Ana ron. Makita na ninyo. Bisag kaning nanimba ron din lingi anay mong tupad. Mutuo ka nga si Jesus tao. Uy, Ginoo man tugod. Ginoo man to. Dahil tag-ana, may man to si Jesus, kay Ginoo man to. Ay, sundo na to si Jesus. Ay, may man to si Jesus, kay Ginoo man to. Kita, tao raman ta, mahimo na nato. Di, uy. Mauna, mga antikristo na, si antichrist. Mga kaaway na ni Kristo ka nang magsiging ingon, ay, may man to si Jesus, kay Ginoo man to. Tinuod si Jesus nga nahimong tao, o tinuod sa siya nga Dios. Muna, kitang tao karon makahimo na pagbuhat sa mga buhat ni Jesus tungod sa iyang pagpakatao, iya nang giisa ang atong dignidad o kapasidad na kamaunatang mohimo sa buhat sa Dios. Unsay buhat sa Dios? Ang pagluwas sa iyang mga katawhan. Mao na atong mabuhat. May pagsigig ingon dia, may man to si Jesus, tao man to. Nabitay mo na ako, may man to si Jesus pa din, kay tao man to. Nako, niya, si Maria, inahan ni Jesus. Ay, may man to, kay gasahan man to sa Espiritu Santo. Nako, si San Jose, ay, may man to, kay nabana man tong Maria. Naghadyok yung pasangil ba? Nako, niya, si Pedro Kalungsod, ay, may man to, kay Batanon man to pa din. O niya, si Lorenzo Ruiz, bana man to isa, ada espesyal sa itong grasya niya. Buang yung kaiba, ngita yung rason mo na way pagtuo, mo na yung mga gigiyahan sa mini nga espiritu. Lingian na imong tupad. Sa unsa man ang imo, Holy Spirit o Evil Spirit? Lingian ko na ba? Naidaghan din ng gasimba nga ang gagiya, Evil Spirit. Kan itingali rong mga kuana kamo diha wa tingay mo giyahi pero nay daghang magsimba unsa may timaan nga ni simba ka unya ang gagayad nimo evil spirit kibaw mo kibaw gusto mo akong sultihan kanang muanhi ka mo simba ka kay mangayo sa Ginoo og kaayuhan para nimo kanamin ka, ayuha ko sa akong sakit. Ginuin taon, ilikay ko sa tanang kadautan. Kana evil spirit na. Pero muanhi ka din kay magampo ka nga ang tanang tao hatagag kaayuhan, apil ng imong silingan, kana Holy Spirit na. Kana ka, Ginoo, ayuha in taon sa sakit ng libakira na kong silingan. Ang kabit sa kong bana, Lord, ayuha in taon sa iyang sakit. Nya kung digid nimo si ayuhon, iapil na lang sa koog ka sakit nga to niya. Kana, mo na Holy Spirit. Zaman. Inyo na buhaton. Demonyo nang gadaan ninyo. Sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Puno sa pagsalig o paglaom isip katawhan sa Dios, mga liyupo kita sa pag-ingon, Ginoo tuburan sa kaluoy, dungga kami. Ginoo tuburan sa kaluoy, dungga kami. Nga ang simbahan magsalamin sa tiunay ug bugos nga gugma sa Dios diha sa pagkamakanunayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tuburan sa kaluoy, dungga kami. Nga pinaagi sa Dios nung gugma, magpabilin sa kanunay ang kalinaw sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tuburan sa kaluoy, dungga kami. Nga alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan,
ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuguran sa kaluoy, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuguran sa kaluoy, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuguran sa kaluoy, dungga kami. Nga ang sulugon sa Dios Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuguran sa kaluoy, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuguran sa kaluoy, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuguran sa kaluoy, dungga kami. Nga ang atong mga igsuon nga mihalina nga makabato na sa kalinaw ug maangko na nila ang kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tuguran sa kaluoy, dungga kami. Amahan, patalinghogi ang among mga pag-ampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.